The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna 26 sa atong oras sa party. Mostamos, mi amigos, mi amigas. Ano yan na po ang inyong hayaan? Tita B in the place to be. Guwapa ko din eh. Ligwata ko B. Please lang maluoy mo. Pakpak. Wallahi ang pakpak. Again, 0995-335-2093. Atong cellphone number. Dapat mag-text sa mo before manawa. Para magklaruhay. Asa man mo na minaw karon sa Tita B, maayong hapon. Labi na sa atong mga idol, mga driver diyan. Jeepney driver, taxi driver, van driver, private car driver, mga wing van driver, basta driver, sweet lover. Basta driver, duhay asawa. Tinuod ba na? Tubag amang. Basin chesmes ra chesmes. In fairness kang lito, Inglesero o saramang yun. 0995-335-2093 0995-335-2093. Tita B, dugay namin nagbulag pero in love yapon ko sa iya. Unsa akong para malimtan siya. Malimtan yun. Hello? Hello, Tita B. Pila mo ka tuwing mag-uyab di ay? Mga duha ka tuwing, Tita B. Anong nagbulag man mo? Wala gani kasi labot, Tita B. Dawatan ka matuoran, ikaw mo isadaan. Wala. Nung ngay kong tagbag daw. Kinsa ang sadaan, amina na. Ikaw nakasala ka, mo na nagbulag mo? Pareho nito wala nakasala. Wow! Ate! Yung alaki, yun mga igalaw. Nga anong kamumanduwa, saan na pagkaitabuha di ay? Siya mo minagunaw na, Tita B. Siya ipasabot. Yung cellphone ba, bili niya awiran na kuha tapos may password. Siya rin maka-open ko. Mo mang dapat. Ngano day, basta uyab day, dapat day, hatag yun day automatic ang password? Dili, mas nagsayangan. Kaya kailangan mo ko yung mag-text sa Tita B. Kung ano, maday ko na mag-text kayo, di magigit kailangan tanan yun nga. Possessive day kayo ka di ay. Kailangan yun day tanan yun mo agi sa imo. Tama ba?
Dili mo, masabaw malangid lang nga pabasa. Dili lagi. Mo ginay sayop ninyo tanan. Dili sa ingon nga uyab ta, kailangan yun tanan mo agi sa inyohan. Magi mga butang. Dili nga. Sa ngalan nga nagsalig mo sa inyong uyab, salig na lang mo. Possessive ra kayo. Mo ding nagbulag di mo di ay. Tapos ang ending di, tungod siya naging anak siya, naging anak na lang po dayong ka. Dili, subog kayo sa ditabi. Ano sa? Ma? Dapat po niya. Siya mo'y kapandapat sa imo, ha? Oh, yes. Wow, grabe na gini may. Kibali kusog kay sa mandapat lugar nga nasakitan gyud ka, nabunog lugar gyud kay ka. Oh, wow. Pila edad ani? Karon ito siya mga 22. 22. O tanawag ko sana siya maigal. Nikola na sapon siya maigalan. Wala, ako magulang dito, be. Imong asawa na? Ako magulang. Hindi mo nang Magulang asawa. na. Sa asawa? Ako magulang. Ha? Ako magulang. Pansaki siya ng bana. Ayaw, dito na kay. Balita. Oh, tanawa. Pansaki siya nagbaba na imong magulang ni mo. Ako dito, be, niya. Ang gripo ba nagkakasagay? So, imong problema, dili ka po ka kay remote sa imong uyab. So, may problema ni mo. Oh, dugay na kayo dito, be. Ngano day, walay lain ni patol ni mo, siya ra di ay? Hindi ko po kayo nun. So, di po ko kaingon. Wala lagi dito, be. Lagi, nganong mga, kibali, wag yun kayo nakitan lain, o siya ra po yung laing babae nga ni patol ni mo. Naaman dito, be, pero lagi lagi sa iya. Ay, sis. Kanang mo yung ka nga, di ni mo malimtan, di mo ginamalimtan, di ka makalimot, labi na nagminahalay mo. Ang imo ramang buhaton, dawaton ang kamatuoran nga wala na mo. Kung mangutan na ka sa kung saan paglimot, di na malimot. Kaya kung napalay tambal sa paglimot, at dugay ra nahali na ba? Ang imo lang dawaton kamatuoran nga wala na gid mo. Kana inyong mga kagahapon, memories na lang gid na. Og daw, manguyab taglain. Kalimtan na lang dito, be, no? Oh, kanang imong pang problema kung hantod karon na pagyapo sa siya mong una-una, di gina mawala. Normal man na kay kanain lamang ka. Ang problema ni mong dako isang imong pagdawat sa kamatuoran nga wala na gyud mo. Munay pinakasakit nga kamatuoran diha. Ang acceptance ba nga at the end of the day wala na giday mo day. Makauyab zero ko po dito, be. Kasi balintan na ako dito. Ana, kung gusto kag tinarong, magsugod sa ka sa panaghigalam, panag-amiga, para maginahilanay sakto. Pag maginahilanay sakto, aya pa dayon. Aya mo sulod sa relasyon. Okay? Okay. Galang para di malimtan. Di mo ini malimtan kay part naman na si kanang mga ex so kung saon ninyo na part na sa inyong life except kung mag-Alzheimer's disease mo na mo'y amnesia kana malimtan yun na ginapremente di lang galing ex mo may numduman pati pag patong mga bisag ka-emura ni mo may numduman gini mo na ang imo lang diha actually imong problema is ang kamatuoran ba nga, wak pag gini mo madawat nga, uy, bulag naman gidemi di ay. Usay magod mag-assume pagyapon ka nga basig day na pa day siya nga magbalik pag gidmida, ana ba? Basig day na pag gidi, mo na diha. Actually mo nang problema, unsaong pagdawat sa kamatuoran, nga wala na yun. Nadawat na rin mong kamatuoran, Master Pomps? Nadawat naman imong kamaturan. Sakaha.
0995-335-2093. Tita, unsa man ako niya akong uyab nga gapamayot man. Ayapan ako nabalo nga narabi na itabo na mo. Atik-ate! Sige, tawag lang ga, tawag. Good afternoon, Tita Bina. Ako'y kalibin og nami anak. Pero minyo man day siya. Uy, di ay. Nay nakabutang di ay. Suwa nakabalo. Hello? Hello? Anybody home? Uy, nawala man. Mayong hapon, akong problema kay nakaburos ko 15 years old. Uy, munang giingon nga, run. Alaka, 15. Kaubo. Unsaang umani nga wala na may gana kong asawa sa ako? Pagkada kong problema. Nakaburos og 15 years old. Hello? Beritabe. Tetabe. May edad ni mo, doy? 21. Pakipalong sa simong radyo, be. Ana. Palunga. Kay saba alingog-ngog akong kaugalingong tingog. Pila edad ni mo? 21. Uyab ni mo ni imo naborosan. Sa plano ni mo, imong takasan, magpakamahan ka o imong takasan eh? Kanang dili masagod niyang pamilya, bo. Pero din mo, kung ikaw li pabuton, di magpakamahan ka. Oo. Di okay ra. At least dili ang konsensya di sa mo, ha. So tamang, kung di nila madawat, siyempre, kung ako po noon, 15 years old pa, kung sa ba siya ma-offer ni mo na nakitrabaho, na. sa may makabuhi na nagpamilya ng trabaho, anak. Makabuhi. Wow! Sa day makabuhi, ha? Pila day bulan ni mo, dedoy. Sa day nature sa mong, sa day nature sa mong trabaho. Ayaw na si Gabi kay. Parang pikas niya ba na mo? Nature naman, nature la ba? Nature. Sa nature sa mong trabaho, nature. Ayaw na isulti. Nature spring. Sa mga mekaniko, ha? Sales lady. Halo ba? Tig pamaligya galoha. Ikaw ang tag-iya o tig buhat lang halo-halo? Stop ra kay. Agay pa. Pero minimum wage ni. Dili kanang libre na kong balay, tubig, kuryente. Patay na. Tunay na ako, nadlaw. Tapos confident pa ka nga makabuhi na yung pamilya na, ha? Sa pagbuhan pa lang daan og balay, kaubo na. Kabalo ka doy, sa tinudan na ilang. Kung medyo buringog ning imo na burusan, pwede ka makasuhan. Kay minor de edad ni, pwede ka prisuhon. Kay 15 years old man ni. Pero kung unsa maingon siyang ginikanan, unsa maingon nila magbulag mo sa manggisulti sa ginikanan o nakabalo na ba ilang ginikanan nga naburos na siya? Kabalo na. So unsa may sulti sa ginikanan? Nagano mas lang kanang pakulong nila ko pero Agay patay na. Babae kay dili na masagot. Bisan pag di siya musugot, sa nga lang nga minor de edad siya, pwede nila na ipos. Ngayon pa po, kung ilag yun ng tinudon, pwede ka mapriso, kay minor de edad man na. Itabi. Mamuningan magampo na lang sa balaod. Nga. So kung tinuod na siya, kung tinudon yung ka, pwede ka mapriso, kay minor de edad na siya. Pero titabi, gay naman God, mga 2 years na. 15, 16, 17 na karon. O sa bagay, kung 2 years na, di wala na. So sa may problema ni mo, nga 2 years naman di. Pero dili man diri good sa CDO titabi. Sa lagi, so sa may problema ni mo di nga 2 years naman din na naitabo. Kanang basi mabalik ko dito, babas nilabtan ko. Di ayaw, nagbalik. Kalay-kalay ka man di. Bato mo kita sa sugok-sugok nga. Pero nang di ka nga base. Hindi, ayaw, nagbalik. Maraming titabi, salamat. Uy, puro suway hinungdan na itong mga caller karon mga igala.
Kanang kuan lang, anang... Basta lang yun, ma-on air lang yun sila yun. Alauna, 45, time check. Sumura to. 0995-335-2093. Sa mga naka-text na pwede na manawag, may gano'n. Tita Bina, ako'y silingan niya siyok adto sa among balay niya. Naara ba siya ibana? Agay, marispituhan yun ni Ron. Hello? Hello? Hello. Padool gamay sa imong telepono. Sige. Nganong mag-adto-adto man sa inyong balay? Amot ito, nakagusto, siguro ko sa kuha. Nganong dili man ka sure? Iwan ko, sige, ato ay sa mukha nga naman sa ibana. Lagi mo din pangutanon, nagunsa man ka diri? Ana? Siyang buhaton, pag wala siyang balay. Maglaan na. Last days ko sa gabi. Kibali mo na siya, ayo! Mana lugar siya kalit, mana ayo! Oy! Mani lang ko diri, mana lugar siya. Pero, nagtatabi, gasolid lang mo dito sa balay. Kibali mo siya, ayo! Musuloy ko sa balay. Uy, unsa man ka diri? Wala lang. Mana lugar? Wala na siya pa nang ito, dito. Mo lagi, kibali mo sulod lang, tapos pangtanong ni mo, magunsa ka diri? May siya, wala lang, ana na yun. Mo lagi. Uy, basta mga buhat-buhat nga pangutan na mga igala, di yun maklaro. 099, ayaw nyo, sayang-sayang nga akong oras, B. Tag 50,000 ra ba akong per hour diri? Padulunan sa way klaro, please lang. Atik-ate! Ang sama man ako ni nga wala iganan akong asawa kay dalira ko magawasan. Hoy! Hello, Tita B. Unsay klase nga dali, mga pila ka kiyuan lang. Murag mga 5 ra siguro, Tita B. Ano mo katuig mag-minyo? Aminyo ba ni o live-in lang? Live-in pa, Tita B. Pila na mo katuig live-in? Dua pagkapin, Tita B. Sa sugod pa lang, ingana ng yuga. Dili man, Tita B, karon mo na ingari ka. Kwan, Lah. nalaging ilabot ko, Tita B. Kawa diya, kay gaw-gaw ka lang. Kung saan mo pagkabalo nga mo nang iyahang di ganahan to kay dali ra ka mo boto? Nagsulti siya? Oh, kanan di niya mabot climax lagi, Tita B. So, ang pirmiro ni mong buhaton, ayaw sa idulit si Junior. Gamita lang sa ang lain pang party si mong lawas o ipauna sa siya, aya dayon ikaw. Dahil yun po siya ganang parang, Tita B, kay Kwan man. Kanano, mag-assist daw siya. Kuha akong number be, 0917. Hoy! Kuha akong number kay para automatis ako para mas ma-interview na ko sa tarong nga personal. Kung mo bagin na kung tinuod bagin na o lamo-lamo lang ni atong tawag karon. So mo gyud na yang gikalagutan. Tungtungod ni ana wa na say gana nimo, di na sa ganahan nimo. Mora gyud na. Gasa photo na yun, Tita B lagi. Di na siya kapailabot ko karon. Sa pagpailabot nga dili. Wala kay line choice. Kung ako lang kapatulan ha, bisag dili tinuod ni imong atik-ating nga tawag. Pero ang pinakadabis ni mong buhaton diyan, number 1, ayaw sa diretso si Junior, mag-foreplay sa mo. Gamit sa kasalayang parte sa lawas, foreplay sa ka, mo it-ulyukan baka ka, mo submarine sa ka, kamot-kamot sa ka. Siya sa una, para pag ano niya, pag human niya, aya din ikaw. Pag umani mo og pansa kang Junior, pag medyo bayang magiliw pa, pag withdraw, trapuhi, o ihansak balik si Junior. Inganan tirada. Pero kung, for example, mo na imong problema matag-adlaw, og tuod man, nausab gyud ang iyang gugma sa imuha, so meaning to say, ang iyang habol sa imuha, ang imo rag yung pagighilawas. So medyo mag-worry ka, medyo mabalaka ka kung mo na iyang perminting apas kay kung basig na kay kaila or si pare nga mas mula hutay o makahatag og satisfaction, posible gyud na siya mobalhin dito kang pare.
Nah, impa. O ginang problema diya. Sa tilod anay lang. Kung for example ha, kung mo na iyang apas, ang magkikilawas lang yun, na wag ite mabuhat ana, pero dapat ang pinakakuan yun ni mo diya, ayaw sa gidikuan. Kibali pag si Junior na, wala na, diretso na dayon. Dali ra. Dali ra, Tita B. Oh, so ayaw lang sa ipan sa si Junior, foreplay lang sa ipauna lang sa gid sa una mo. Ikaw ba mahilig ba ka mag-submarine? Oo, Tita B. Ganahan ba siya ng i-submarine nimo? Oh, lipat niya po. Iuna pa ang submarine. I-submarine sa una, tapos KFC na yun, finger licking good. O, diyan sa kauna. Ayap na si Junior. Kay kabalumang ka nga, ang weakness nimo pag si Junior na, luya naman dayon. Tama? Oo, Tita. So, tas-i ang foreplay. Okay? Okay, Tita B. Okay. Submarine tirada mga igala. Magkinilaw nga buhok ray lamas. Tita B, na ako'y uyab karon, nasa'y kalibin. Ha? Nakay uyab nga nasa'y kalibin karon, tapos minyo pod ko. Tabla ra. Hello? Hello. Minyo ka, nasa'y kalibin. Oh, Minyo. Tapos nasa'y kalibin. Oh, napo sa ikan. So, sa lugar mo, magtago-tago inyong pagpangita do, ha? Pagkita do, ha? Oh, nabutang yun og tago-tago. Yeah, pa kay kasarap. ang akong asawa man god kay nasa gawas. Patay. Habang imong asawa gakayod, ikaw gakiyod. Tama ba? Pero pero dugay. Dugay na may ani nga bae sa napa akong asawa diri. Ayan! Pero yun ay kagakiyod habang siya dito gakayod. Pero ako na biyang gi-explain ni saya sa una pa at sa wala pa siyang larga nakasala ko saya pero di mo gid na ako malimtan ng bayana. Ayay! So, well, pero ang imong kaning imo yabuyab naman po ikalibin. So, medyo patas lagi day mo. Mao gani Ang problema lang ani, kung magsilos-silos mo, wag na inada na dayon. Mao gani mo sa magsilos po ko saya. Ayay. Kana mo kung So, na in love na ka. In love na gid ka. Kani imong pagkabit-kabit. Usay dagan mo kay klase-klases pangabit sa laki. Mga babae paminaw mo. Naiuban pag pangabit sa mga lalaki, kuan lang anang tungod lang gyud sa tawag sa sakit post-on. Naiuban tambal sakit post-on lang, naiuban para lang pakuan sa garbo nga kunwari na chicks, pero naiuban wag gyud gugma. Kaning imuhang naitabo kay dugay namang gyud mo ani, kaning nga reason na gyud gugma di ay. listen gani kay bago man karon ang 2020 ako biya sang giignan nga magbago na lagi unta wala biya ko mo text saya mo tawag. Ya, mga tulo lang kadlaw gikan do nagparamdam siya ngayon siya nga wala ko ko yun una siya di ako lang pud siyang gatuan. Ang imong kanang imong katong imong uyab. Oh. May galing kay may isa kay kamutago, may pagay may po siya mutago kay wa po siya kakasapnan siyang kalipin. Wala po kay ay li kabalo na yang kalipin ani gakita na magani na yan personal. Kabalo siya nga namoy relasyon? O kabalo eh. Okay kayo niya. Okay kayo. Kuburak okay kayo ni party. Okay kayo. So, sa may pagto sa iyang live-in nga namoy relasyon, okay rin sa iya nga na siya relasyon, iyang kalipin, karelasyon ni mo? Gigna naman po na siya sa bahay po nga mubiya na lagi diya kay nagburding awas naman sila diya sa gura. Ipabiya lagi niya. Di mo gid mubiya po ng laki kay di daw niya biyahan kay ako lang daw mapadulong nga usa ka minyo. Okay kayo. Lugar ko na siya. Okay kayo Magulat-hulat ng tani nga lubaon kag galit ba? So imo pangutana karon na in love na kasi may pangutana ni sa karo. Ako kay karon kung sa advice magpa-advise yan ta ko sa padayonon pa bala ko ni or talibog na lagi ko. Kamulo ka, ani mo kono, kanan sa tanang mga laki nga ni sulod og mga bawal na pag-ibig kung nangutana mo sa akog, oy padayon ba na ninyo? Sa tinuod na ilang, kabalo man gyud mo. Nga kanan yung gisudlan, sa tinuod na ilang sayop. Ang naka-advantage lang ninyo mga lalaki, wala gi mawala ninyo. Damor mo nga madungog, nga dagay babae, mura pagperting gwapuhan ninyo. Kay pura garbo na to ba? Dagang kay ko chicks. Pero
ako, mangutana lagi ko perminti dayon. Unsa may gusto ninyo i-prove sa iyong kaugalingon? I mean, unsa man makapalipay ninyo? Mura gina perminti og hangtod kano sa mo ing ana. Kaysa doon na lang, ang din ninyo mapungan, it's technically tungkol man sa sex ba? Mayon nakagdili na ka. Siyempre, lalaki lang. Pila edad ni mo ron? Pila edad ni mo ron? 29. 29. Mugimok. Mo text din siya, makinumdum din ka, lami na bong kita. I tell you, karong bulan na, i-challenge ta ka. Mugimok, kamuta lang galing, Brad. Pag kamot ni mo, Brad, pagbuto, Brad, di ba, estiman ni mo yung kagbidli na di nga ganan makikita. I-challenge ta ka. Lagi, karon na, for example, karong mga panahon na, kasagara man gol, ayaram nita magmay-may, pagbuto na dayon, pagkita sa kabit-kabit, pag human, murag bidli, ayaram nita makonsensya, tama? Murag makaunaw na din ka nga murag, di na lagi ni maayo. Kaya human naman, nawala naman ng biga, kaya nibuto naman, tama? Tama. So, pag ka na nga mga days, hindi po kaganahan. Eventually, pag makuha na po, agay, nigimok na sab. Tapos, anytime, pwede mo magkita, magunaw na sa ka, di magkita na sad mo, tagbo na po ng duwa ka bungoton. Ala, cycle naman yun na. I-challenge ta ka, Brad. Pag mugimok, naman siro kay cellphone, no? O, tanaw kag ka ng mga unsay mapampalami, diha, ana-ana, din kamuta, Brad. Pag magkamot ni mo, Brad, timan, hindi ka ganan makikita, Brad. Naba mo'y anak, brother? Naboy anak, brother? Wala po. Sa ako ang asawa, gyud. Oo. O, nako'y duha ka. So, naa siya sa imo, Aderon? O, nasa ko, agipa. Laki ba ni o bae? Laki o bae. Oh, imagine lang kung tanawar man imong anak nga bae go, Brad. Kung buhaton na sa iyang uyab po. Mao gani nga. Ako lagi yung dagang ka pa-advise mo ko sa uban. Maingon mo kung uban po nga, musulsul nga. Uglab ni mo, ipait, gina ni mo. Bugmay mo. Ang problema man ko, sa may definition sa inyong lab na gisulti? Ang kuan ganin ako nga, ang lab lagi, pero ang problema kaya ako kay sayop eh. Sawa na ako, kasal pa gid mi. Dili ka balo kanina, oh. Sige, ibutan na to, ha. Kung lab yun na imong gibati na imong uyab karon, then isettle nimo imong kinabuhi. Kung meaning to say, kanay mong asawa, bulagin na lang yun na. Para makamove on siya, moingon na lang yun ka nga, musustinto ka, para matuloy-tuloy nimo na imong gugma nga na. Niabot na gid sa ana nga time sa una, kaya mo, kaya po yung bayhana sa una, katong, na kuan maguni, na priso, magkukuhan sa una po, kaya inana lagi, nakakuha mi sa ebidensya sa una picture lagi. Iya kong kuan niya, pagka, biyansa po na ako, larga kong Manila. Nagkabulag naman may niya, ni kauli na itong sa mga asawa. Niya, maong po lagi, pagbalik na ko dire, kaya gawa po siya ni abroad. Kini pong babae po, nakikita mo po sa kwa, kaya kaya ko karon ko. Niya, katrabaho mo niya. So napukaw na sad ang mga kagahapon. Mo kaya, napukaw na po. Kay, kabalo ka, brother. Paglingkod nimo, tanaw-tanaw ka sa palibot ba? Imo pangutan nimo kung galingon, unsa gi akong direksyon sa akong kinabuhi? Kana lang gyud. Unsa may akong gusto i-prove? Usay manggol kanimo kung unsay mga bit ka na po imong feeling usay mga gwapo kayo ba eh? Ano grabe mga chicks ba? Mo gina akong gikakuanan karon nga mali gigayo pero mo galing. Pero ang pangutan niya Brad, laban nimo imong asawa karon. Mo man sa ni problema gud. Sa karon wala na gid kay sa mao na problema. Gapan dapat mo na siya sa kuha. Mo lagi mo na ang pasabot. Now, kung imong unaon sa nato ang problema, isa-isa na to solbad ang problema. Ang una gini mong problema, wala kay gugma si mong asawa. Wala na. Okay. Number 2, long distance pag yun mo. Number 3, medyo gakaselo sa mga kakainlab kaning imong uyab-uyab karon. So, isa-isa na to ni solbad, dili na to ni pwede nga ang usa ka problema, solusyonan na to lang problema. So, ang una nimo problema, wala kay love si mga asawa. Usa ko pagsulbad ana, magstorya mong tarong, inunin mong tinud-anay, mangayo mong pasaylo na, pasaylo agyug ko, saon tamang gyud kaysa mamakakosong ko galing kaysa makasala lang ko balik-balik, wa nagyud ko'y gugma nimo. Maybe morning effect sa long distance man mo, maybe mo maning effect kay mo nang dugay na mo nakita. So, inyong isettle, bulag na lang yun ta, listen pamilya sa bulag yun lang yun ta, magsustento lang yun ko sa bata because sa tinud-anay lang, wa nagyud ko'y pagbati. Di ko gusto mamakaksong ko galing kay liso. Pwede ta always remember this. Pwede ta mamakak sa ubang tao. Pero never o dili gyud ta makapamakak sa tong kagalingon. O say pasabot, lisod kayo nang mapapretend ka sa ubang tao, magpakita ka nga malipayon, pero deep inside di ka malipayon. Lisod kayo nang ipakita nimo to sa ubang tao nga love pa nimo mong asawa, pero deep inside wala na gyud kay gugma.
O kung sama nimo na everybody deserves to be happy, ikaw na kay right para malipay na ning kalibutan na. So ang una nimo sulbaron kana imong relationship. Kung wala lagi kay gugma, kung makayong yung kasi mong self karon nga wa nagi koy love, magstorya mo tarong, kung if ever makauli siya, gusto mo tarong, may pang magbulag na lang yun ta, magseparate ta, ingani sabot na to, ako magbuhi kay pang ko sa bata, nagipunti kustodya, that's it. Kaya wala naman kay gugma. Then aya din ta mo proceed karon sa next na po na to nga problema. Kung in love jud ka ni nga babae, ino na po na mo siya nga kung ikaw in love po ka, then isettle po na imong relationship din sa imong kalibin. Kung wala na kay gugma na imong kalibin, then magipagbulag kag sakto. Isettle po na ko ni nga kuha para kita mo tuloy-tuloy ang atong pagginuguma yung panag-uban. Okay, ko ano ko pero kana mo ko nga kuan gigna na ako na siya sa una nga magbulag mi. Unya about sa mga bata, separation lagi. Karon kay ang iya mo gud lisod mo gud ni siya nga ang akong asawa mo gud na mo gud ni siya half Muslim gud. Bagay, patay. So ang na. iya ko nga musuporta ka sa mga bata. Sugot ko magbulag ta pero ay lang magpakita kay kung makita ang tagani mo pangpatyon tagid mo man ay ang gikuan gud. Well, pagingana nga mga kuan tanay mga term na mga burag pagkuan, then i-save nimo na nga mga message, then kung as much as possible, ay mo ako sa inyo ha, laylo mo. Number one sad, laylo sagin mo. Ay sagin mo papakita-kita sa Facebook na kanabitang sweet kaayo mo, ano may ana. Wala naman ko nagkuhan Facebook ron. Ko na nga kung kalipin karon ako po siyang gignan nga nganon, di mo po na nimubiyahan ng... Exactly. Ako pong ana po siya nga, ana nga magbiyahan ko, wagay ni mo biyahe mo asawa. Mo galing. So muna lang ang pasabot. So ang imo na nga problema sa imong asawa, isettle na, tarunga og sa pagkuhan, pangayog pasaylo agyug gon, saon tamang gyud, wa namang gyud koy gugma, wala na. Isettle gyud na brother. Ayat ta mo sulod sa laing relasyon. Kay ang babae po tama man po, ataw-ataw po siya, bulag ko sa kalibin, ta ikaw, po kay klaro nga ko nimo. Kung kailangan ka mag-file og annulment o kung pa di, legal separation. Wa po tayo ka-afford na. Or legal separation. Or legal separation lang para klaro lang ba nga wala na gyud ang relasyon, bulag na. Mo support na ko sa mo ginay solution ana. Kay wala man gyapon, maguban-ubang ka. Na kay asawa. Pero di pinsa di ka malipay wala gyapon mo nang ending karon. Kung mo text ni imong ex makikita gyapon ka. Mo gani ka usay katago-tago mismo relasyon kay iya pong kalipin karon, madlo po siya. Mao gyud. Kay miski ako, akong kalibin makita taga agoy matigbasan gyud taga. Yang kalipin ug mawala yang asawa kibali og example di makauli. Mutik mo sa naman yung number sa kwagod, mutik sa siya nga brad, uli yung taon nagkadlaon brad, kay mo trabaho para wala. Asas, kalooy sa laki. Huwag ka maluoy na. Imagine ang ganina brad. Kung ikaw mo'y naka sa iyahang lugar, may galing siya kay, kuhan pa kayo siya nga, mo storya sa mga brad, pakiuli. Imagine ang gimana kung sa imo na buhaton, ang karma na ba ang, kaban, kung gusto nyo na ito ni Solbarong kaya nagproblema ta, again, muna ako, kung nanawag ka, muna akong advice, nara sa imo akong imo ning buhaton or dili, wala ko'y blabot sa imong komento, but sa muna akong advice, ang ako unaon sa nakong solban na imo sa asawa, kung mo yung kasawa karong awa naging kay pagbati, makipagbulag kag sakto, dili ka mo ingon nga, pwede ta magbodili, imo nimo sa ingon, magbulag ta, pasayluag yug ko, saon tamang yug, gitry na ko, makipag-amahan gyapon ko, musustento ko, ana. Pag masettle na medyo laylo lang kagamay, medyo okay, ayaw sa kay pagpakuanan ng abot nimong bago, pag medyo ma-okay na, malaylo na separate na, dayon, kanang imong bagong girlfriend, ignapod siya nga, sulbara po ng imong kaugalingong relasyon da, kay kung wala gyud kay kuan ng imuhang kalibin karon or sa ba, sulbaran imong kaugaling, imong own problem po dia. Para kay kung okay na ka, okay na ko diri, haya na to ni ipadayon ning atong relasyon ani. Lisod kaya na musulod tag relasyon nga dagan bawal o dagan tay maapakan. Og naputol na siya mga igala. Dili pwede ni nga kanang imong problema sa pimiro mo sa ang imong problema, sumpayan pa sa laing problema, poros na problema ta, dili gyud na masulbad. Sulbaron sa gyud nimo una ng imong issue sa imong asawa. So kung mayon ka karon wa na gyud kay pagbati, di wala na. Lisod sa ka na mo yung ko kaysa mo yung ka nga, di na yung magbago na ko rin yung magkita. Lagi di na magkita si mong kabit. Parang problema, maman sa kay guwanan sa kay guma si mong asawa. So ang ending, pwede ka nga nag-change o kabit. Mangita rin kayo po kag layang babae, mag-cheat rin kayo po kaya wala naman kayo pagbati.
Or, may pag-imo na lang yun ng itry o ibuo ang imong kwan. Kaya sometimes manggod, pag nanaman ko tayo nakita nga ikapuli, di na kita ganahan na magbalik pata sa atong original. Kaya na may ikapuli. Diba? Alas 2:15. 0995335209 Nakita rin akong charger. Kita mayang hapon, minyo ko, pero kakawala man akong gugman sa kumbana. Kaya nagparamdam akong ex mo lagi ni. Ayaw lagi ni mawala ang kuhan, kaya na may ikapuli lagi dayon. Sige, tawag lang ka. O siya ngay buhaton, problema kaya ako problema kayo ko, kay gipaninglan ako sa akong giutangan. Wala man ko gibayad, kaya wala pa yung trabaho kong bana, libo kay lami na kayo maghikog, char. I-explain, sa tiyon na ilang bidaw kung naimaningilog utang, kanang i-explain lang yun ninyo. Pasailuag yun ka nang kaysa ka nang wak mo i-reply og sin mo. Ang makalagot man ko ka nang moingon nga wala pa ikabayad, tapos nag-post din sa Facebook na yung mga bagong bag. Yung tarong, okay raman na. Tita, si Basya ni magpa-advise ako kung ako bang atuan akong partner sa layong dapit. Gusto na ako, ba't naigapugong? Sige na, sige siya ask kung kawen akong flight. Nag-ingon akong karong March, ako bang dayon o dili? Hello? Hello po. Hi. How old are you lang, Basya? 32 po. 20? 32. 32 na. Uy, maano na, medyo sa prutas pa, hinog na ang edad na yan, ha? Sino ba tong partner? Boyfriend mo na ba to? Hindi pa. Boyfriend ko na po. Ilang years na kayong boyfriend? Boyfriend, girlfriend? Ex po kami dati. And then, nagbalikan po kami last year pa po. Pero long distance kayo? Ngayon lang po kasi, pumunta siya ng Maynila. Dahil doon na siya naka-assign? Yes po. Ano yun? For good na ba yun? O taga dito siya? Taga dito po siya kasi, tinawagan po siya ng company niya. Tapos sabi ng company doon na siya forever or temporary lang din ang assignment niya? Hindi ko po alam. Tanungin mo, tapos balikan mo. Wait. So, gusto niya na magkita kayo doon, ikaw ang pupunta doon. Opo. Hindi ba pwede na siya ang pumunta dito? Dito na po kasi kami dati then hindi po ako Unsa man gyud dita kasugakon na to ni. Dati po akong kalipin po. May dati kang kalibin, dati. So ibig sabihin wala na, hiwalay na. Opo. So single ka na ngayon technically. Yes po. Okay. So again, yung tanong ko pa rin. So ibig sabihin hindi nang so may relasyon kayo ngayon. Currently mag-on kayo niyan. Yeah po. Oh, so Mag-on po kami ng yung ex ko po ngayon kasi hiwalay lang namin last December. Pero kami pa rin nung recently nga boyfriend ko po. yeah, so naghiwalay na yun. So technically wala nang sagabal dahil wala na yung current mo, so okay na kayo. So anong problema? Gusto mong pumunta gusto niya na pumunta ka doon? Pumunta ng Manila for vacation, hindi yung doon na talaga titira. Doon na po. Gusto niya doon na talaga titira? Yes po. Hindi naman pwede yun. Kasi yun nga po, dito na po yung trabaho ko po, give up ko po talaga. Hindi naman. No, it's too early. For me, it's still too early to decide. I-prove pa niya muna. Do ang age mo, pero medyo alanganin na dahil 30 ka na, so kailangan yung mga karelasyon ng mga 30s, dapat medyo seryoso na yun. Dapat papunta na ng pampamilya na dapat, di ba? Opo. Ano bang plano niya? Ano ba yung plano niya? Papupuntahin ka? Sinong plano ba yan na pupunta ka doon? Sa kanya? Kanya po.
Dahil gusto niya papuntahin ka doon para mag-live-in lang kayo, ganon? Walang kasal na sinasabi? Hindi po kasi pwede kang di kasal. Dahil kasado ka? Hindi po. Ano kasi, lesbian po siya. Ay, samiyo. So siya yung lalaki sa relationship? Yes po. Ah, lesbian. Kayong pala, hindi mo sinabi sa simula pala. Usap namin. Is it worth it to give up your career here just to be with that lesbian? Well, at the end of the day, it's still your happiness. It's still your decision. Is it worth it? Siguro po. Kaya nga po, hindi ko po alam kung anong gagawin. Kasi we don't know. To be honest, kung ako ang kapatid mo, I will truly push for a real guy. To be honest, ha? Kung ako ay kapatid mo, I will really push for a real guy to have a family. Pero if you will tell me right now, sasabihin mo na mahal mo naman siya, it's a very parang, paano ba sasabihin ito? Parang ang risk, ang laki ng risk na gagawin mo. Pupunta ka doon. Number one, hindi naman kayo pwedeng maging husband and wife dahil lesbian niya siya. So pupunta doon, so malamang magli-live-in kayo doon, tama? Yes po. Sa bagay, hindi ka, technically single ka rin naman. Pero sinasabi ko lang, yung age mo kasi, medyo 30s ka na. Dapat medyo seryoso na. Dapat pampamilya na. Hindi. Pero again, Pero sa kanya. But then again, it's your happiness. It's your life. Ikaw nakakaalam ng dinadala mo ngayon. Kasi ngayon, it's so easy for us to say na, ano ka ba, maghanap ka ng lalaki na anak. Kasi hindi namin nararamdaman ang nararamdaman mo. At the end of the day, it's still your feelings. So, walang regrets. Like, for example, if pupunta ka talaga doon, magigibag kasi ng trabaho ngayon, pupunta ka doon, makipaglibing ka sa whatever happens, wala kang dapat pagsisihan dahil at the end of the day, it's your own decision. Diba? It's still your happiness. Kami, na mga friends, na nakasurround sa'yo, it's so easy to advise na, ano ka ba? Ano ba yan? Lesbian naman yan. Wala kang doon ka sa... It's easy for us to tell you that because wala naman kaming feeling sa kanya. Sa'yo is, at the end of the day, ikaw pa rin yung magde-decide kasi it's your happiness. Basta walang sisihan. At least sa'yo yan pinili mo yan. It's your happiness. Again, sa edad mo supposed to be kasi, na medyo 30s ka na, dapat doon ka na sa, doon ka na sa direksyon na pampamilya na talaga, medyo seryoso na, pampanghabang buhay na partner. Kasi we're getting old, di ba? Yung dapat ganun na yung direksyon. But again, if siya yung happiness mo, at siya ang magiging reason na gusto mong mabuhay pa ng matagal in this world, so technically, hindi ka naman married, single ka naman, so okay lang din. Mga parents mo, alam ba nila about it? Sinabi ko na lang po na tinawagan po ko ng company doon. So technically, hindi talaga nila alam na may karelasyon ka. That's another problem. Nagbibigay ka ba ng pera sa family mo? Nagsusupport ka pa? Yes po. Araw-araw po. Well, sa bagay, kung if you will still continue giving support to your family and pwede mong gawin yan, well, again, sa bagay, sa lesbian naman, hindi ka naman mabubuntis, okay lang din. So, yeah, if that will make you happy, then so be it. May bas-bas ka sa akin. Then you can go. Okay, thank you po. Okay. Alright. Bye. Alam mo, in fairness, if girl maguga siya, no? Pwede naman gid anytime, like, for example, kung lesbian siya, well, anytime if she will decide na, I will have my own family, babae maguga siya, so pwede rin siya nga maburos sa pudayin siya, no? Lahi rin ang medyo dito ka sa bayot ng time. Still, danay lang.
Tita Bima, yung hapon, minyo ko, pero kakawala man akong gugma sa kong bana kay nagparamdam si ex. Oh, hello? Wala ko tayo. Ay, Langga. How old are you, Langga? 20 kita di. 20? Ako tabi. Okay, pakipalong sa una sa imong radyo para dili mag-echo atong tingog. Okay. Sa radyo lang, sa phone lang paminaw. Hello? Iyon. Okay, very good. So, legally married you ka? Sa ano tita di, civil lang. Oh yeah, lagi. Still, legal man gyapon na. So, legally married you ka. Ngano nagminyo mo sa una? Nagminahalay gyud mo na imong bana or napugos lang kay naburusan? Actually, tita di ka ng kuan yun. Pag uyab na mo, ba wala ko na-expect dito nga maboros na yun ko. Kanang Ayun. mapugos lang. So, nahulog lagi nga naminyo ka kay naburusan na rin ka. Oo, tita So, di. kaning imong ex ni mo, muni siya gyud ang imong love gyud nimo before anang naburusan, nakaburos sa Yes, imo? tita di. Nganong nagbulag mo sa una? Ano man gud tita di, long distance ni. Ay. Dugay inyong long distance? Oo, tita di. Aman siya Kay- ipadulong abroad o laing, ano lang, laing? Ano, nasa Bukino nag-iyatas ako na akong kagayan. Taon sa mana, di mo nagkita? Every month, wala din na mo kakita? Wala tita di. Wala po siya mag-effort na magkikita ni mo, ana? Mag-effort man siya, pero ako manggod, trabaho ko sa unang kagayan ba, tapos wala ko, dili dito kay ko kalaag, So, wala yun nag-abot inyong mga schedule kung magkita mo. wala Ta tita di. eventually, kinsa may nibigay dayon, kay long distance mo ikaw, o mo nito nakauyab din ka? Oo, nakauyab ko og taga-kuan, taga-Labaysad. So, mo din ang nakaburo sa imo, ha? Oo, tita di. Katong pag-uyab ninyo, ano nakaburo sa imo, ha? Uyab pa mo atong long distance o nagbulag na mo? Wanay klaro. Wala na klaro. Ayon. So, number 1, so nakita na nako. Number 1, mo gini ang consequence pag maminyo ta dili tungod kay kanang in love na kita sa ready na ta nga makipag-uban ani sa iyang forever, but tungod lang kay naburos ka. Tama, di ba? Kay naburos ramang ka. Yes, tita di. Okay. So, munang sa sugod pa lang sa relasyon, sa parang ninyo, medyo huyang na inyong foundation, kay medyo dili man gid mo ingo nga nakasado tong kay grabe na gid burag ready na gid mo kay ilhanan na ninyong usat-usa. So naitabo karon after pila ka years pa nagparamdam imong ex? Mga 1 year, tita di. 1 year. pati. Okay. Oo. Sa inyong panagminyo kibali wala gyud gihapon na develop gyud nga na nakaingon ka nga love na nako ni akong bana og samot. Wala gyud na ingana? Wala tita di kay the way man good niya itreat ko niya tita di ba tas sa mga storya po niya akong nadunggan about sa iya. So kibali Kaya pa- aya pa nimo na ilhan lugar dayon siya tapos wala na din kani uyon yang kinaiya dili di ay na waday di nga na kanino ana lugar. Oo tita di. Pero wala na kay choice pero naminyo naman mo. O gusto ta ko bito nga mo biya sa iya ha pero dili naman good ko kabiya sa iya tita di kay nana ni anak ba. Yun sa pagparamdam balik sa imong ex. Kanang nag-chat siya sa Facebook sa ko ngayon na wala daw siya kabalo nga sa pagbulag na mo ninyo na di ay ko. Tapos gusto niya nga makipagbalik pa sa imo, ha? Wala siya nagingon ana sa ko ati tabi pero ako ba akong feelings kay gabalik ito sa iya ha. Okay. Pero wala siya ingon nga makipagbalik sa imo, ha? Or gusto niya nga langkaton kasi mong bana? Wala tita di. Okay. Kay kabalo nga kay dignan man ako siya nga kanang kasal na may pero sa civil tas ana siya nga kuan kung wala pa daw pwede pa daw pero Dili. nakasal naman. Sa nga lang nga kasal kag civil, di na ka pwede makasal bisa pag sa simbahan. Kay legal na. Okay, anira. Duha ra gyud imong paingnan ani lang ga. Okay, paminaw. Una, dawato na kamatuoran nga sa kanta pa, we have the right love at the wrong time. Pasabot, ang posible nimong buhaton una is dawato ng kamatuoran nga ang imong person nga gilab, burag dili gyud kamo sa usat-usa, dawato nimo kamatuoran nga naminyo na gyud ka o mag-focus na lang ka sa imong family, sa imong pagpadako sa imong bata o sa imong karelasyon karon. Balag dili kayo ka ingon nga malipayon. Or
Pwede sa kamoingon nga dili gyud titabi importante gyud ang akong kalipay. Kay kung moingon ka karon ang importante imong kalipay, pwede gyud kaningo istoryahon ni imong bana karon daw mayong kag-honest kasi mo galingon nga wala kay pagbati na sa iyaha. Gusto ka makipagbulag o atong sabutan ang pagsustinto sa bata or asa ang kustodiya sa bata. Pero lisod kayo na. Kaya ba nimo na mabuhat na? Nga maistorya nimo sa imong bana nga di na ka malipayon sa iya, ha? Last month, manggod kita di nag-away ni. Oo, tas di dagan ko siya gistorya sa ko nga sakit kaya nga mga storya. Ana siya sa ko nga kung dili lang daw po daw kuno tungod sa bata, dili daw siya mag-stay sa kuha. Tapos di pakaslan lang po daw kuno niya kay tungod sa bata. So which is medyo pwede gyud di ba nga rason kay ikaw mismo mo pa ba imong rason kay tungod ba napakasal mo kay naboros ra ka, tama? Yes, Tita B. So mean to say pwede nimo gyud buhaton lang nga mayon ka magistorya mo taro nga may pa di na lang ta magbakak sa tumakaw galingon, di na malita malipayon sa satusa, may pang magbulag na lang gyud ta. Ato lang ni sabutan ang bata kung asa mo padulong. Say, pwede ba siya mo bisita sa... Well, ang edad sa bata, pila may mga edad sa bata? 8 months pa, Tita B. So kanang bataan na, sa imo pag ginakustodiya. Pero again, dili nimo pwede o tanggalan siya sa katungod nga mamit iyang papa. So pwede nimo siya ihatod sa siyang papa, pwede siya mato dito, ana. Magbulag na lang yun mo para kay... Wa may nada ng inyong relasyon, bisa pang mag-uban-uban mo karon ta ang inyong pangunaw na wa maginada, hira magit nagminyo ra man gito tungod ra man gi kanaburusan ta ka. Magsige lang mo away, magbalik-balik lang mo. So muna una na to sang solbaron. Igno na lang yun mo imong kagalingon, magstorya lang yun mo tarong, pasayloan sa tamang gyud mo magini ang kay wa naman gitay gugma kay ang resulta ni magsige lang tag-away, magbulag na lang gyud ta. Kay ano man gud Tita B, ang akong side ila kong gina-advisean nga biyaan daw na ako tapos mga lang lagi daw ko no consistent sa bata kay looy. Tapos ang iyaman nga side good Tita B kay respeto ko sa iyang papa bitaw. Kaya ang iyang kong papa maayo kay sa ako tapos gina-advisean pud ko niya nga ang bata daw ko. Ang iyang papa na lang mo imuhag bana. Langga. Nanawag ka sa ako, kaysa ako ka mga advice, tama? Sa una pa, Tita B. So karon lagi nanawag ka kay ngayo kag akong advice, tama? Oo. Karon, ako'y labot silang advice. Nara sa imo ako, maminaw ka sa ako. So akong advice, since naminyo ra man gyud mo kay tungod lang sa kay naburusan ra ka, wa man gigugma, sulbara na, magstorya mo, may pang magbulag na lang mo, mangay na lang kag sustento. Kanang imong kaluoy, sayang manggod ang papa, wa na tay mabuhat anang, importante imo mang kalipay. Bisa pa kun sa kabutan, mayon lang kan tay, pasensya ay kabalaka tay, di na ko ni hangol ning imong apo, pwedeng giniuslan, ana-ana, pwede ra, pag muda ko ni pon, pwede ra, basta kay ang imong gusto ka malipay. Pag mahapsay na, aya din ta mo sulod, lain na relasyon o balikan na to tong ex. But for the meantime, focus sa kasing relasyon karon. So akong advice, magstorya mong tarong, ino na lang gino nga magbulang na lang ta kaysa magsikitag away, mangay na lang kang sustento sa iyong bata, dayon ingana na lang. Ayaw po itago-tago ang bata kay siya mangyapoy amahan, nagyapon siya right na mukikita sa bata. Depende na dayon kumukampa pa siya sa agianan sa bata. Okay? Okay, Tita B. Solbara sa nauna, aya dayong ka makipagbalik sa ex. Igna na imong ex nga stay put lang diya. Kana sa nga problema, kana sa nga part ang imong solbaron. Okay, Tita B. Salamat. Nakipag-advise ko may galang nga makipagbulag may gala. Grabe ni nga hapon karon ba? Magbulag mo! Kaya ng mga nagpakasal diya, no? Ayaw ako mo advise Hugo. Ayaw gid mo pakasal kung nangapugos lang mo or tungod lang kay ani nga relasyon ay utang, naburusan lang, wala gyud huyang. Ang pamilya, ang pagtukod og pamilya, burang nagbalay. Unsa may una, ang haligi. Ang haligi sa pagminyo, ang iyang foundation para bisag unsa og huyang, bisag unsay bagyo linog, dili malumpag. Kung iyang foundation's very strong.
So sa pagminahalay, sa pagminyo, ang dapat ang pinakakusong nga strong is tungod kay nagminahalay gyud mo. You love each other, you guys are ready na mo kung uy, magpakasal na ako kay despite sa iyang pagkamaldita, sa iyang pagkabawba, unsa ba ng mga negative niya, carry ni mo o kaya na ko ng dawaton. So mo na, bahala pag bisag unsa, wala gyud makipagbulag ninyo. Ang problema, huyang kayo, ang rason lang kay naburos man, so nagminyo og kalit. Aya pa rin naginilhan na, uy, maldita man di ay. Pagkamaldita niya, uy, di ko ganahan nga klase ng maldita, di mo kaya madawat, so maglagot sa ka, so magtinubagay na mo, wala, huyang kayo. Di pre atong nagkasal gyud mo tong kay minahalay mo kay kabalo nakadaan. Kung magminalditan ni, oy kaya na ako ni, bahala na ni. Kung magminalditan ni, mag-ampo na ni ko, amana mo man nakasalang. Akong sala, busang mo yung sa taman niya kanon yung lista. Wala na. Kabalo din nga pag maldita ni, ako lang ning tilaan ang likod sa dalunggan ani, daog na din ni. Okay? So, ayaw mo pagpakasal kung nangapugos lang mo mga kagwanga mo. Magpakasal tungod kay gugmaan gyud. So, kung naburos lang, taway kuan, ayaw pagkuan, pagsustinto na lang. Ayaw namin nyo, kay mura gyapon, magbinuang lang gyapon ka. Alas 2:50, time check ato ka nato sa... Salamat sa inyong pagkabanuban. Love you. Tomorrow na sad ha. I-follow ko sa akong Instagram ha. Bernie Bitog Bitog. Okay, bye. Ikaw na pala